So atong Sunday pag human na mog simba, diretso dayon mi dinhi sa pinaka-special gyud nga place namong duha sa ako ang bana kay dire gyud nagsugod ang amuang love story. So amo pong gikuyog ang amuang duha ka anak, diin sige po sila ingon nga papakan po mi dito pa sa imong gitrabahoan sa una. So ako bana di ay mga 7 years po dai siya nagtrabaho po dinhi. So ako sa una OJT ko dinhi sa Madelicious iyaw iha din akong bana po waiter po. So dinhi amo pong story sa akong mga anak ang mga kaganapan sa unang panahon nga diin kinahanglan jud nga maningkamot gyud sa kaning pag-eskwela kay nakita po dinhi sa tag-iya nga kami pod nga OJT mga kugihan po kaayo. So sa tanang batch nga nag-OJT dinhi kami ra gyud daw ang natagaan nila og allowance. So salamat po kayo sa mga staff pod, mga trabahante nga nakita po nila ang amuha pong kuan pagpaningkamot. Dayon salamat po kayo sa tanan-tanan nga dako po kayo tabang tunamo sa unang panahon na samtang nag-OJT mi. So salamat usab kaayo sa tag-iya usab diin sa ilahang kaayo usab sa mua ilabi na ni Sir Dudong nga nimpanaw na niining kalibutan na. Salamat kayo Sir Dudong og ni Mama Del pod. Salamat kayo sa pamilya og sa akong mga anak usab nga ako gid po silang kaming duha sa akong bana maka amo silang giistoryahan gyud nga unsa gyud kahalaga nga kanang maningkamot gyud sa kuan tanang panahon nga dili man perpekto ang tanan apan kinahanglan gyud nga gabayan usab sa mga pag-ampo kay ang Ginoo ra gyud maga sentro sa tanan. Ug mura to daghang salamat.